Mahigit 1,000 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Cebu at 783 dito ang aktibo ayon sa DOH-7. Samantala, 2 empleyado ng Cebu Provincial Capital namatay dahil sa COVID-19. Si Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV Balitang Besdak nakatutok. Sa labing uwahi nga data sa DOH-7, moabot na sa 8,230 ang natala nga nataptan sa COVID-19 sa Central Visayas. Naguna sa listahan ang Cebu City, nga dunay 5,794 ka mga kaso. Gisundan sa probinsya sa Sugbo, nga dunay 1,054 cases, then 203 na ang nakarecover. Naglangkob sa mga kaso sa probinsya ang mga nadugang niadtong weekend, sama na lang sa dugang 3 ka mga kaso sa lungsod sa Daan Bantayan. Kinsa mga first generation contact ni Daan Bantayan Mayor San Shimura. Si Shimura ni pahibaw nga positibo siya sa COVID-19 niadtong Hunyo 21. 12 na ka mga kawani sa Kapitolyo ang nasakit tungod sa coronavirus. 2 kanila ang naayo na ug 2 ang namatay. Usa-usab ka kawani sa ahensya sa gobyerno nga na-assign sa lungsod sa Buluon ang nasuta nga positibo niadtong Sabado. Alam sa sila mo report. I-isolate naman to sila ang mga close contact ato nila then wala lang nag-uwat o sila mo develop sila sa symptoms then makuan sila mo seek sila o consultation. Kay ting-uwan naman gawa sa COVID-19 masinati na usabang ubang viral infections mong tambag ni Dr. Giango. Kung na siya kasagaran so build up lang ang immunity, build up ang immune system para maka-na-chance ang lawas na mag-fight against yung infection, dili matakta ng sakit. Gawa sa gipatuman ng daan nga kanunay nga pag-disinfect ug ang striktong pagsunod sa health protocol, wao na gipatungha ang mga kawani nga adunay ni daang balatian, immunocompromised ug katong mga nag-edad og 60 anyos pataas aron kalikayan nga matakbuyan sila sa sakit nga dala sa coronavirus. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fe Marie Dumabok, Balitang Bisdak.